Mao na atong pamatudan, if there is God, so without quoting the Holy Scripture, because faith is above science. So ato makita diha na kanito nga sa kalibutan, kanay mga kahoy, tanang klaseng mananap, mga kalanggaman, adlaw, bituon, mga nagkadayang planeta, ato makita nindot kay pagahimo. Labi na matagabi, kung walay dagom, nindot ang panahon, nindot kay sudo na to sa kalangitan, no? Maglawong kay atong panglantaw ba? Kamanhon na ta sa itong mga kagi, atong mga future sa maabot. Muna, maka-ingon sa taba nga, kung imo gyud palawman pagayo, kana sa ganing mitungam gining klaseng nga mga butangan, no? Ganing planeta, katong 9 planets, no? Ubang pa mga planeta nga wa madiskubre, no? Mga bituon, buwan, ug sa buntag makita natong adlaw kay mao kaning adlaw mao ni hatag og kahayag, no? Kay ang buwan manghuwam ra man kahayag sa adlaw, reflection ba. Posible kayo mitungar din ang butang nga way maghimo, basic understanding lang mga kaigsuna, no? Pananglitan kanang chinilas nimo, mutunga ka na, ingana ka ng design na kung wa pay naghimo, imo hunaon ha, imo hunaon pagayo. Nganong naam ng chinilas? Unsay purpose ana? Diha na bali na sa wala pa ko diri sa kalibutan. Posible kay nimitungan ng chinilas nga way naghimo, di ba? Siyempre, dito nga na kay na naghimo, na designer, na mga kagamit na naghimo. Laing example, kaning gilabay kag bato, unya naigo ay mong ulong, yan mitungang ganang tungos kasakit, mibukol pagayo, midako. Posible kayo nga mibukol na siya kung ay naglabay. Kung naay cause, naay effect. Kung unsa may hinungdanan nimo nga pagbukol sa imo, ang cause ana katong tao naglabay nimo sa maong bato ug gitugpa sa imong mao to epekto nga nihubag ang imong ulo. So nga na ra ka basic ba? Nya kaning kuan, kaning butang tag kahoy, imposible kayo nga nitunghar na way naghimo, di ba? Gamito na tong kuan ba, ng understanding ba, logic ba, nga nito nga mga butang. Siyempre na nagpatungan niya na. So na something kuan, creator ba nga super power, gamhanan siya kayo. Liman ka na nga mitungang hangin. Posible kayo nga ang hangin mitungar na nga way naghimo, di ba? Ngano ang kalibutan? Nga wa man na magka is in harmony, ngano wa man na magka guliyang diha. Kay kung wa pang Ginoo kanang atong planeta ron naka bangga-bangga na, wala taron patay na. Ano ang kalibutan, lutaw man sa kawanangan. Kaya wa may gravity ang kawanangan niya, ang kalibutan na may gravity. So imposible kay na nga ano may ngana na siya. So naagi na hinungdan gyud, naagi na hinungdan na nga gamhanan, powerful.
omnipotent, omnipresence, supernatural being who is God. So naagi creator ang naghimo. Basic understanding na akong hatag example ganina. Kadtong kuan ang balay nganong posible nga mitungang balay kuway karpintero. So ang epektuan ng balay nga nitukod tungod sa kanang creative nga una sa usa ka architecture tungod sa nag-design niya na ug tungod sa mando ug tungod sa mando ubos sa nagbando mong engineer mo mga panday, mga mason. So nay kosa na nganong ang balay nga mitungang. So mao na nga atong gikan sa ubos nga pagsabot bang ngadto sa kinatas-an no.